Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot. Ayan. Hello po sa inyo. God bless po sa lahat po ng mga viewers ko. Ayan. God bless po sa inyo mga po araw-araw. Welcome po kayo lahat. Ayan. Ngayong udto, udto na. May udto. Betul. Kasi mong pamati. Banggol, disgrasya gapon, pilot ako. Disgrasya sa? Sa park dito, traffic light. Ano sa may mga sakyan? Hikap. Nagpidikap ka? Hikap. Unsang oras ka na disgrasya gapon? Alas 11. Dito dito start, kanto. Oh. Kinsa pidikap? Banggani mo kutsi. Oh. Bitom? Kasi, ito. Ikaw to? Agi mo gapon dito. Niyagi mo dito. Ako, walo ito yung balirik. Pag lunong ano ko, samok mo ganyan. Tayo may pag-stop. Natungod dyan mi, natanaw dyan mi. Ganun kayo mo itong banggaan. Wala ko ito break. Sa naman, tanggal ang board sa kumput break ba? Wala di ko Wala ni Paak. Layo pa lang. Iunat ako ito. Wala di na mag-iwahing pikat eh. Iwain ko ito, kadito ang taong bangga. Laras ang tato sila tanan nito spikas. Kung dito ko ni bangga ba? Diba, dali ba, paana? Wala na kay hunong kay itong bios gani. Hunong ba? Oh. Yan break na niya, murag ano po siya ni padayon kay napipidikap siya ng tubangan nag padulong pa lang hinahinay pa pakuan pero nafta nag red light. Dito na ko nabangga kay wala na po mura na dala na po ko sa kungkuan ba. Wala. Dili ra dagan mo ato. Usog to kay Makusog siya. usog to kay buwak gud akong sa amin sa atubangan gud. Kuya, kumusta naman to? Wa mo buto iyang lubot. Oh, nakuan damage gani no. Bayad gato. Bayad yung ko ato insurance ra yung ipangayo mo. Pakaluoy ko gapon kay Oh. Dili maka-stricto. dili ko siya stricto Okay, maestro sa Kuriso. Oh, diha. Pero okay ra, nadarag kuan. Oh, dala ko murag. Dili ko pa, pati ra ba dyan kuan na? Okay to ro murag na akong ibate ba kadlok wala ko nagtingog-tingog. Ikaw to naglingkod sa pronsit sa pedicab. Oh, ako to. Ako driver na to kung pasahero kung kuan ba grabe. Ay, nakay pasero. Ako pasahero to. Asa naman? Nakabuk na hospital. Oto kung natuan gani Ikaw masabot ato. Ako di sa biling ato. Isa mo to pinikap? Nakailar po ko maranaw. Nakapa na to kolorom. Kaning kuan ba kaning expiring registro na ko ipapilis pero expiring ang registro. Yung franchise. Pero na okay naman ka. Okay naman. Okay nang bago sa umama na. Yung ano, pilot mo ka. Kuha po ko. Nakuhaan dyan? Abay po ko. Tilit po ko itong sa amin. Napilit mo ka. Oh, nakuhaan ko dito ba. Itong ako nang pamatay atong gaya na. Sus, Okay, dili pa man na. pamana po. Dili pa. Napod hadlok akong kuhaan ba. Nervyos po ko. Wala lang. Pagkaugma pa magod na. Oh, pagkaugma. Pagmata na ko kanina. Mura ko pikaliok. Oh. Pwede na kabalo sa ko ah. Gabi eh. Oh. Papa ko kuno na si Moa kay amigo. Biyan ako yung mga anak. BJ ba? Ah, Oh, katong meatbox. Oh, Wala kani. ko kami diri sa una ba? ano, big box balik ka? Oo. Kami Abdul. Paumag kong Abdul dia sa gym. Kasi may ilutay diri ko nga kuan mura mo ko napihan ko. Hmm. Singa na to sa gym. Yeah. Aron nilakaw na pud mi. Pamang to ka kuan sa kwagon murag di kay pick ba kay Nahilot na ka. nahilot ko gapon pero igor ako gyanana. Sa gym? Sabi ka lang mama ni kuan man sanay ka nang babae na ba? Dini. Oh. Si Binay, tatambak. Oh, murag wala ko na kuan sa kong lawas ko murag gyapon ni ba mata ko murag gyapon ni. Yung pagkakinomdom din ako. Oh, karon ko nakahinomdom nga. Ah, Ato ito, tama rin dong anak ko, apa rin BG. Na, ato kay, kuhaan nyo na itong ibate na to ba? Anak ko ba? Ato kay kuhaan man dito rin, tama rin dong, nakalimot ko dong, tsabuanga po din mo eh, tagbot, taglibot-libot rin. ito wala na kaya. Oh, doon, naaralis Kaila pa doon. dyan. Kuhaan kong pamasahe, kabuang na nandiyan. Hmm. Naara man dito rin, ay, ito, talit-talit. Pero ayaw mo pamina ro, yun sa kanang, Kani, di na ako maliyok, di na ako maangat. di na mangat. Oh, di na ako Pero kani, maangat. iangat doon eh. Kani, okay, Okay na. kani, oh, Ika na, ako sa angat niya, sige daw. Kani, dili na ako Tatanggalan makuan. ng kuhan. Dili na ako makuan. Ano ako? Sakit. Sakit ako. O sakit siya. Asa masakit ya dapat? Diri. Nadia, no, sige. Ana, kato mo yung napiot? Oh, murag kani ang ana sa kwarto wa. Na ana man ako manubila. Nabay may ito tanan. Dito to kan Bangas MC. Sir, wala gani. Sa ko ito sila sa ko ha. Oh. Pero naluoy sila. Dili man gud. Kanang aksidente di man gud nato na. Wa man gud masayod. Oo, wata ka pa. Kisa mo kay buang gud mo bangga gud og. Kutsi pa jud
kabuhan dyan ba? Kani siya guys, kaning nakita nyo karon. Isakto yung gagapon, lagi na dito. Mag-home service me. Na, ba't kami ito kaya po aning? Di, kapila dyan ka. Traffic yun. Sige ka, stop. Tana po tayo, para timing lang po na, para kita po taron. Ano timing yun? Bato gahapon. Disgrasya kahapon. Nag-drive na pinikap, gibanggaan niya ang Kutsi. kutsi, nga bios. Itom, kung namoy nagagahapon sa digos, gibanggaan niya. Ito ko nahampak. Dito po ko nahunong po siya ha, siya pa dyan pilot. Sige, sige. Awa, mandiri yun. Pero bita lang yan na, kaysa motor na ka mulupad. Ngayon, nagdagang po pahilo sa mga dadre ka nang siguro doon na mo, palayo dyan ka sa motor. Yari po. Kaya lang, nasangit ka, kaya na may salamin sangit dyan ka. Kung motor to single, no? Labay ko. Labay dyan ka siguro, mga pila 40 dagan. 30. Wala man tayo speed meter kita. Pero estimate ni mo, Nagdali siguro to, kahapit ng red light. Oh. Eh. Una pa yung ko ba? Dapat tama ko sa brake, marag dito ko na nakuhaan ba, lahos na kong tiil. pero sa Wala upa, na. pagdagan-dagan, mo okay ra. Oh, sa uban na katong niagi, okay man to. Karon lang ba kay nakuhaan ako ang bolt dito? Nabigil na daan ba? Murag ako na kununa sa kungkuan ba? Sa ikakuhaan ako karong adlaw, ay ano ako pangwarta lagi. Namuhi. Ana, maganda kayo ang saman. Nala na. Ayun, Ano? magiging disgrasya ko sa oras. Kung kumumao mo siya din na astilan. Hindi kay nahusay. Nagawas na to ng hospital. Wala pa gani, mugay nang kuano na pangayoy may number kay basig manawag to pinakalit ba na review to nag-isi bitong dereo. Oh, wala ikaw bildo. Nagigyo sa kumbal tendo pagbuhat. Ang saan tong basero ato taga unsam to? Taga diara ruwa 16 John. Dili senior na. Senyor, isa ra. Duwa sila ka buhok pero wala to noon sa tong isa na sa likod. Ang atubangan na nagrabe ba kay Murag ma. wala biya to kusog tigwa nga. Bangga na ko ato, alsagod kang kaning views ba? Alsagod ako. Bangga. Sugo din no. Kusog yun siya. Samot ng kaning adyo mo pugong simkuan na. Papubaw na ng permira to. Iskan man lag mo kuha na kuha ang pedicab ba? So, bentaha pa siguro to. Wala mo gamitin pot brake. Wala pa yung foot brake. Ito kanina, natanggal ang bolt. Wala na to tanan. Dire di ay. Wala pa yung kusog kayo. Back up na to na ko. Inig mo tama ko sa foot brake. Duha man na ang dire og dili di ba na may Oh, na wala di dire. Wala kayo, di kayo mo pa Di ato. ko kan pa Oh. ako. Sa na yan. Oo, magkakarong po. Arang-arang naman lang og na ay. Oh, murag pugong kami ba? Umog Ano, lang. malpugo na yan. Di kayo sa kuan. Kaya nagdali sa time, di kasi di kayo dagan. Kusog, inagan ako. Nagukod ay kas time. Murag ana po, nakuhaan po ko sa Mga time. tanan ni mga mapsan. Oh, mapsan. Mapsan yun. Isa di kay ko muguko na nagahapit ko ana. Kay katulad yung sipyat to, sipyat lang yun ako ato. Ako di nakakuha ng kata-kata kung problema sa mga galingon kay ang break ko na ko ba. Pero no, di man tuyo gud kay Oh. paggawas man gud nimo sa Saan sakyanan. mo ito na-admit ron? So na hospital, nursing, Ganun. nurse po ng anak ato. Ayaw kayo na sunod. No private. Ah, dito kayo. Kaigit. Sige, sige. So, asa kayo mga balik? Bisaya na extension. Oh! Manok! Manok, mani! Ano kilo? So, hello guys. Ayan. Tagay manok. Sudan dito. Dali, dali. Dali. Karoon. Kamu, kamu sunting tukot. Ito, ito. Langan ni. Ano yung dito? Ha? Hindi to. Kamu sunting tukot. Kau kag tukot. Dukot. Tukot. Tukot. Dukot. Adila kay tukot. Kayo. So, hello guys. So, yan. Shout out din sa inyo ha. Nasa Sardali atong tabangan. No? Nga mamaayo yung taon kay gikan pa ni disgrasya. Kahapon lang, no? Niya, o di ni mo na makuan, magkadugan mo, magkasakit. Laan mo kayong kuan. Ikon dito. Ha? Hangin kayo. Dali kapit. Ana, Lara. Kira. Ikayo. So, nasa sir atong tabangan nga mamayo, inabanan sa pagtampo sa Ginoo enta, no? Kahit kayo ni madisgrasya ta. So, ayan. So, siyempre tanan nga mo doon sa kuha kung tabangan nga mamayo, no? Kutod sa tumahimo.
Ayan, shout out po sa ko ang mga viewers, mga sukin ako dito sa Hilot Tabico City. Ayan, sa mga subscribers na ko, maraming salamat. Sa mga nag-comment, the regular viewers, ayan, thank you so much, shout out po. Ayan, i-shout out po din ako po ang mga top 12 countries viewers. Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much, guys. Shout out po din. Number 1 ako sa salamatan ng Pilipinas. Ayan. Nga kung mga nakatuwa na sa location, taga Digo City ko guys, Barangay Sunuan, First Grand Street, Urbina, Compound, Purok Mangga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan mo na kung address niya. Kung ganun mo makin-friends ako ha, na ako'y Facebook, Eric Hilot ng Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. Ayan guys, basig na kayo shout out. Wala. Ayun silingan. Silingan. Hello sa taga Lupisay na. Lupisay na extension doon sa barangay. Barangay Sunuan, no? Doon lang may balay, kanto lang, bikas kanto. So, ayan, so maghilot na ko. Tanatanawan nyo ni guys, no? Kung mahilig mo hilot na traditional, nyo tanawan ni. May part to ni siya kaya para putlo na to. Pero wala edit ni siya guys. Wala cutting ha. So ayan. Love you guys. Please subscribe po. Halang ka. Halang ka ba? Halang kayo? Wala pa kang beatbox ron. Hindi na kayo kaloy. Dugay-dugay na dyan pa. Basta na SBC ka ron doon. Yan, working man. Mas may lang. Na, mapit na ba itong police na? Lahat pa eh. Mag third year pa. Hindi, di may pangalan? Cinderella. Ha? Cinderella. Cinderella. Kutawa ni ka din. Kanina. Ikutan na lang ang pangalan. Kung na tinood? Wala din ako nalabot. Cinderella. Nindot kay pangalan. Kapit yung beji pag nagkuhan ko. Grade 1? Hindi, hinumdum naman. Ako ikaw. Kapit humdum. Classmate. Bago dyan. Nagilot man ni. Naging service. Beatbox na sa muna. May hinumdum beatbox ka sa muna. Kami rin pa ang beji. Ay, hinumdum ka na karon. Anong bagay ko kakuha no? Tuyo ba na sa likod? Katuon mo taas likod. Ganyan, gato siguro. Ang gulangita ko. Yan lang may tao. May tao. May gani kasi kusog ang dagan. Kaya dula pa ko'y tao dire. Hinabot. Mamuli mo to. Uli. Paabot mo ito. Hindi ko kumukon. Kumailot. Kaya lagi akong kuhan. Gusto pailutan. Gapon, no ka kay hinumdum. Wala ko kayo nung gapon. Hindi pa ko pumunta sa mga tao. Kasan mo pailutan na Ano yun. yung mag-search sa Facebook? Yan, mati ko to. Nalimot lagi siya, no? Nalimot ko. Sige, mangunta ko kuhan. Tanaw sa Facebook. Facebook ko. Mandiyan ako ba po sa BJ. Pwede ko siya. Ano sa picture? Minum. Ano ka ganyan? Inom ka kok? Inom ka kok? Kok ba? Inom ka? Eh, Bear. Bear. Panday dito ba? Ano ba? Itong boarding house, di, kuan, di. Takag taas siguro. Ah, second floor. Mutla na kay. Kami repair, maniilita. Yan yung kanon. Diba, ito ba kanon? Tingnan si Rooney, kadang bantay niya ang anak niya. Dako.
Ano na dia kay magbantay ng bata. Ako, pili ka lang ko kumaon. Ay, dako na. Duro. Duro ang food. Dagan magporta. Dagan magporta. Ka-repair ko. Duro ang pag buto na kay ko. Mang, hero ka din. Ato ko rin na wala. Yung napairog ka siya. Sirog dari kay Mona sirog. Ako nang hirog ang kono. Kumba. Trabaho magud, trabaho. Gutom. Ay kay pa sentro man kang likod nimo. Wala mo kung singot. Isang ka. Ay lagi. Ano? Schedule na ko ka. Eh. Kana. Apa ka? Kani palit. Dali mong gipa-repair man tay. Puyan nila, puyan. Edit. Didi. Diya day. Kana day diya. Maabot man. Mabot? Sa New Year daw, sa Pasko? Ingat sa tuig. New Year siguro. Pero to eh. Di uli na yung uyab. Di uli na yung uyab na diha. Ngayon trabaho. Amo na trabaho. Wala ka bati mo siguro si yung uyab diya kay kaya ka doon naon. Hangtod. Ay sa kawal pala. Sabi mo siguro. Siguro ba? Tana naman ako, kaya mo naon. Nahulot man. Yung si Ronnie man ang balaan. Kuhan ka ng kaon na. Kaya ako, kumain na lang. Kabadgit ba kanya si ganito, kaon mo. Panday po, wala. Ako din. Sila duhalik sila sa uyab ni Edith. Ang tuo ba to? Marego. Nabada ko, naikatang habilin ito gamay pero sudan itong gulay. May pahit ako gawin na. Sarado naman, ako naman. Ito naman gudo. Sa kuwan, asa ko. Ang dalaw na nila pa. Ano ko mo? Ito ito. Mamal. Para luwag na kayo mga bisita. Palina na tanan dito. Arrange. Sira lang itong bintana dito. Kainit mo tayo. Taplak na dito. Diluin. Naon lang. Yan naman. Sa higit. Gamay ka ni kaso yahan. Gato ganin sa sunod ko. Hablos. Okay, dito yung baliho. Paglawas ba? Grasas motor. Yan, nilupad. Yan na po ito isa. Nilupad ko sa Inmax. 80 dagang. Buhay ka po. Ha? Ayaw bang po, di ko discuss niya po, yung gabon ko sa pana. Kasunod pagkasunod, yung gabon ko sa asawa. Balos. Sa ukan. Kapalos naging babae. Ha? Kapalos, magpapagkasunod ang babae. Idungga bang po babae? Idungga ito sa babae yung bana. Unahan ko na lang na kay I-interview mo ito sa espresuhan. niya. Naburo po siya, oy. Nakakahon mo daw siya, di? Di, lubot, bitaw niya ko. Bunggab. Tumidyo daw sa... Ha? Dire na sa to. Taga-asa to? Bisaya man. Playa to? Amo ba? Taga-digos na ito? Sikat diyan siya. Post kami. Karon kay operahanan lang ang bana. Niya.
Nahanan. Lalo May ko. ilang bayad ito? Ang bayad ako na piso ng asawa. Naniguro lang siya kay nagbalita nga patay ang asawa niya. Labi daw siya mapatay. Ako na na siya. Tuhan niya. Alam siya makapatay. Okay, bago raman tong babaeng kikulata. Oh. Nga gidunggab, no? Grabe pa tong piyawa to. Napag-video, no? Ito. At pilang metro sa ano? Yan eh, 130. Baga. Wala? Ikaduhang baga. Ha? Ikaduhang baga. Hmm. Napa may mas bagaan eh. Mahal, 200. 200 kapin, siguro to. 198. Metros? Ladiras. Yan sa ladiras mo. Sa Ladiras man eh, Ladiras. Asa sa palit ka? Ladiras. Ala, dira? Nato nyo ka, kada ko gusto mo to? Gusto nyo entertain mo, nas bibing? Na, di man mo entertain si Dili man Bibi. siya. Dapat hindi. Layo man siya, layo. Ha? Layo. Cashier man siya. Siya may amo. Kapit ako ang anniversary ni Mercedes ba? Adto ka. Ako tawagan ko si Franklin. Madjo ba? Siya may number, tawagan na to. Kami taga Hilario ba? Kasi nanginala ka driver. Kuhaan ka ng tinis. Sabi ka nga, nag-reunion dami. Na taga Hilario. Sige, tawagan lang po. Waala ko di. Ang tawag ka yun. Yung si Akyaw. Namatay naman papang Bikang. Ha? Bikang to pang. Ito. Namatay papang Bikang. Kita mong bikang? Ito kung dito sa Kuan good memorial lapit. Ito pa lumas. Ante. Oh. Kamutan na daw, kabalo ka. Ano long distance tayo. Kita ang mga Akyaw sa Estano. Mag-reunion mo, te? Apel pa ko sa ilang yun, te. Magkuhan daw ta, magkuhan daw mo. Reunion doon ni Bikang. So, sige, inya lang ko. Te, apel man ko sa Hilario. Ha? Apel man ko din sa Hilario. Reunion. Wala na mga tira lang. Ha? Ikaw, sige. Okay ka ikaw. Namisak ka ng si Kuan. Bikang. Bikang sa nasa pang Dako siya. Nakuan. Simbahan. Ban. Kasi dahil gatuan na to sa Kasi kuan man to, sa tumantong sa DH. ito kaya nga na to. Bukan na sa. Ang sapo pang tama. Si Kuan, lalo na. Alam ko man dali. Pams yan, atake. High blood. Nya,